niabot ko nung sa Philippines. Nga 3 years old pa ko ato, nga nibuwag akong papa sa akong biological mama, no? Nya nanay murag mga 1 to 2 years nga gakuyog rami sa akong papa. So galisod jud ang life sa akong papa katong panahon na. So ang papa siyempre ang iyang negosyo sa una nga ni kuan siya ni adto siya sa Philippines kana mga shell nga nay mga design welcome to the Philippines mao na usok katong pag 1990 kanang time Unya, mao na yung negosyo katong nga time. Unya, nibagsak man ang negosyo ato. Kay murag nahinay sad ba? After some time, nakaila-ila siya. Pinay sad, tagalapulapo. Mao na akong stepmom karon nga love of my life nga mama gyud, no? Sa tinuod gyud. So, siyempre, nakaila-ila sila through sa akong uncle nga German sad nga nakaminyo sa iyang igsoon, sa kanang igsoon sa akong stepmom karon. No, so kuan connect siya ba. No, so mao jud na istorya. Antod karon sila gyapon minyo gyapon no pila na ka years 25 years naman siguro kapin magnana ba. So syempre ngano niabot mi dire kaniana sa akong stepmom nga mas maayo kung ganahan ka nga nindot ang family life sa atong pamilya nga nindot og upbringing kay ang culture sa mga Pinoy nindot man jud unya family oriented kaayo. Diha ni ana jud ang papa, sige, ito na buhaton. So ni migrate good me sa Philippines. So ni una mi dito sa Lapu-Lapu, pila to katuig na mi dito sa Lapu-Lapu pag human akong papa, sige larga kay ngita magtrabaho sa gawas, di ba? Niya pagbalik na sa niya diri sa kuan, murag ni dako-dako na ko ato, nakapalit jud mig balay diri sa may Mandawi, diha na ni sugod. So tanan, eskwela, mga amigo, mga brad, tanan-tanan diri ra gyud nako tanan nakaton ni mga tao. No, unya kaduha sa dana mga brad, syempre nindo ba kay culture sa Philippines, no? Unya mga tao humble kaayo, no? Simple, bisag simple, sige lang ngisi, murag mga way problema, bisag daghan tag problema ang taon. Pero ana man jud na ang importante kay lipay ta, no? Mao jud na pinaka-importante gyud. So, mao sa nay rason mga brad. Unya syempre ang pagkaon, di malikayan kay perting lamiyas mga pagkaon nato diri mga brad, di ba? Samot na ang mga babae dere, puting gwapahas, mga Pinay, taon, isa na malikayan. Ay, unya, siyempre, kay, ang mga lugar dere sa Philippines, nagkanang kay mga lugar ng puting ninduta dere sa Philippines, 7,200 ka Pin Islands gani dere, saro yung tagbawg, suroy-suroy sa mga isla dere, taon ba ya. Mga na, nindot ng Philippines, no? So, kung ako pa ninyo mga brad, or sa kanang mga foreigners nga, interesado nga mong gibaw, unsa dyo ang Philippines, ari mo dere para mo kakibaw jud mo ngano lami kay Philippines. Stay suave jud mga brad. Woo!